Sa unang pagbasa gihisgutan unsay mahitabo sa naong sa tao nga makig-istorya o Ginoo niya sa tibuok katawhan sa Israel. Si Moises ra ang makahimo pag-istorya o Ginoo. Nya unsa may nahitabo siyang naong pag humanyag istorya? Magdanag yang naong. So kanang taong makaistorya Ginoo mudanag ang naong. Tanawa ko nang imong tupad ni danag o aop kaig naong. So kung mudanag ang naong sa makakita Ginoo ug makakita sa kagyawa or masuod ka siyawa, muaop sang imong naong. Mo nay timailhan. Unsa may pasabot aning mudanag ang naong? Sa atong panahon karon tawgo na natog blooming kaig naong. Nga kana ang blooming ba murag siyag. Ang sayag kana, sayag og naong. Oh, ana. Sige, ay na lang ng danag. Sayag na lang. Sige, lingiag usab ko no ang inyong tupad. Sayag wag naong. Oh, ana no? Nayuban sayo pa kay buntag ang naong mura nagikumot sa agta no. Ano bang batikig naong na ba kusmod kayo kay daghan kay siyag mga problema, daghan kay siyag reklamo sa kinabuhi. Ni barog pa lang niya siyang gihigdaan. Reklamo na. Ditso na reklamo. Ana. Wa jud kakita Ginoo ba? Ang nakita demonyo ra gyud. Kamu mga wa mo'y batasan, mga tapulan mo, ana sige ana. Wa gyud nakitang maayo. Nya kani di ang pagpangita Ginoo nga gitawag og Kingdom of God. Di ni siya sayon sad nga pangitaon. Gihisgutan sa atong ebanghelyo ni Hesus ang duha ka pasumbingay nga ang gingharias langit murag bahandi nga gilubong sa yuta. Depende makakaot ka. Nganong nakautan man to sa usa ka tawo ang bahandi? Gilubong mas dito sa uma. Nya di man sa tunya uma. Nganong nakautan man niya? Ambot lang ngano tong nakautan wa sa kibaw. Treasure hunter siguro to siya. O kana treasure hunter o na siya nakautan. Naa siya detector. Naa siya detector. Ang mutya negosyante siya nakakita, nangita siya pinakanindot nga mutya. Nya kakita sad siya, ngano nakitaan man to niya? Kay simple ra kay tubag. Nangita man. Naingon tas Kristo, pangita og kamo makakaplag. Mao day ni Roy problema, di man ta mangitag kingdom of God, mangita man tas atong kingdom. Akong kingdom, akong kingdom. Mo bitan na sa atong amahan namo ingon, moabot ka namo ang imong gingharian. Thy kingdom come. Pero ang gisumpay, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. So kinsa ra man day ang tawo nga makakita og sakto gyud nga nangita aning kingdom of God, kanang tawo nga magsigig paningkamot na ang iyang sundon ang kabubutos Ginoo dili ang iyang kabubuton. Mao nang ang example ni Hesus diri og miuli kining tao og gibaligya ang tanan. So nakatigom si atong iyang tanang katigayunan, iya tong pagbuot, tigomon ko ni, tigomon ko ni, tigomon ko ni, ako ni kuan i-preserve, ako ning i-savings, ako ni tanan. Pagkakita niya sa kingdom of God, gibaligya niyang tanan katong iyang pagbuot ba? Iyang gibaligya. O gipalito niya ang umah. Wa man siya magbuot nga katong umah. Tuwa man, kitaan man niya ito. Purti man niyang lipaya. Ang perlas pod, sunang ka, negosyante ka? Unsa may kinaiya ning negosyante? Unsa man? Hatag ang tanan kwarta or ibaligya ang tanan niyang katigayunan o tigom. Basta negosyante gani ka tigom yun. Kaya di ka makatigom ay nalang pagnegosyo. O di ba? Pero tanawa, negosyante siya. Iya pong gibaligya ang tanan, gipalit tong usa ka perlas. Why siguro mahalin ba to? Dito na dito iyang puhunan. Unsa pa may iyang ginansyahon? Nya negosyante ka?
Sira imong sira-sira store. Pero wa na niya baliha. Nga naman, porte gyapon niyang lipaya. Muna si Moises, 40 kaadlaw didto sa ibabaw sa bukid, gibiyaan niya ang tanan. Wa gay siya mukaon, wa mo inom, 40 kaadlaw dito sa bukid. Sige silang istorya sa Ginoo, gipausab og suwat sa Ginoo ang balaod. Di na ang kamot sa Ginoo mo'y gasuwat, si Moises na'y gasuwat, ang Ginoo na'y nagdiktar niya 40 kaadlaw. Mo tong pagnaog na niya, ni danag ang iyang naong. Katong primero niyang naog, ng Ginoo mo'y gasuwat, 40 sa to kaadlaw. Wa kadanag iyang naong, iyang gilamba ang katong tuang bato nga gisuwatan sa Ginoo, bungkagod. Pero pag ikaduha, wa na, Ginoo na'y gasuwat, danag na kaisag naong. Ano na siya? Niya kamoron, mangita mo Ginoo. Mao na mutan-aw gani kas imong banaw nya galagot ka. Pagita Ginoo diha, ayaw buwagis imong tan-aw, tutuki siya maayo, pangita ang Ginoo. Ay gyud lakaw kun di ka kakita Ginoo. Lagi kay musimba ka dinhi, unya wa ka kakita Ginoo sa naong sa imong bana nga imong ikalagutan, patay ka. Hasta ang naong sa pari, maparihag naong sa imong bana. Lagi, maglagot man ka. Ana, labi nagmusulti sa dang pare nga susama sa imong banag sinultihan. Ingon kanang kabit okay ra na kay naong sa ni pariyam, uking kabit. Higugmaala na inyong banag. Buang sa kaotro sa ngabit siguro kang buhanga ka. Kay galagot mo kaniya. Ganda man kasi mong kalagot dire, di ba? Pangitaan Ginoo diha ana, pangitaan gyud maayo. Treasure ko na haguan ginani mong pangita noon sa kadiha may magsayon-sayo na pangitaon. Moises gani 40 kaadlaw ditong nangita Ginoo, di ba? Ikaw sayon-sayon lang nimo 4 minutos lang, di ka na jud kahago og usa ka oras og tutok. Kana kuno imong anak bay nagasigig duwas computer, tutuki kuno nagmaayo kakita ba ka Ginoo diha. Ayaw dali-dali kay dali-dalio nimo ang imong utok mura na tapulang dako ay na addict sa computer nakabiyang imusmos na ho this computer mura na imong hunahunaan hagui ko no be bisag usa lang kaadlaw kuyogi ang imong anak anang iyang duwa sa computer niya tutuki siya maayo ang imong tumo nga makakita kag Ginoo diha pasabot makakita kag kalipay anang iyang gibuhat makakita kag kalipay ba. Prani akong pagkapari sa ikog dupa-dupa niya gamay kay kolekta kay pilar sa kabuk manimba og magdali-dalio na kog tan-aw makaingon jud ko undangon taning misaha sa kapuslanan ani ana nya ang nanimba sad balik-balik ra sang naong puol na gyud kayo tanang ano bang ora gining naong ay sus na sad ang arang datong naibago pero kinahanglan jud kong mangita ko diha kalipay. Pasabot di ko muundang og misa hangtod nga makakita kog kalipay anang maong buhat. Kana mo'y sakto. Pasabot kita na kag Ginoo kay Ginoo lagi makalipay, murag treasure, murag perlas. Kita sagod muundang man dayon. Mabitan na kana mga asawa nga moingon, buwagan ko na ni akong bana pader kay tuan na guni gapuyo siyang kabit nako sa dip ka mo buwag. Siguro usa nga nalipay kas iyang gibuhat. Buang ka dapat din. Unsa ko to pagkalipay ana? Ikaw ba kuno diri sa akong lugar nako? Anong imo mo sa kumpugson diha nga di amang koy ako sang giatubang. Ayan lang kog dada diha, ikaw na lang pangita diha kalipay. Unsaon ako pagkita kalipay nang ingon anang kahimtanga pa diri? Buang ko diri nga mangita kalipay. Ana. Di ba mo na inyo isulti no? Ang una yung buhaton biyae sa nang imong standard. Unsaon nimo pagkalipay nga wa man na mo pasar sa imong standard kay ang imo mang pagbuot maunggoy matuman. Huna-huna ako no be, Lord, niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot kay akong tumanon. Ang akong kalipay ang pagtuman sa imong kabubuton nya niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot. Nya ikahibaw na nimo nga mao nay pagbuot sa Ginoo, sultihan ta lang imong daan. Malipay gyud ka. Mao di ay. Katubitang dihay akong suod kayo nga mibahad nako nga patyon ko. Nako niining kahimtanga Lord, magnaam ta kog pulis kadto kay yati sa noong ka. Kuanta, gamitay tagahom. Daghan ako diri og suod nga
dagkog ranggos police, assistant branch manager nagug ko sa ga-acting nagug assistant branch manager sa bangko. Ana ko daghang suod. Adto ko na magpailis dito tanan hapit mga opisyal pulis, tawagal ako kausa. Bahad-bahad ka diha, gibutang pag yung suwat-suwat. Patay ka, prisohon ti ka. Pero ningon ko sa Ginoo, kay naagod ko simbahan ga alagad unsa may imong pagbuot, Lord. Insya adto asya atubanga, kung tamparoson ka, patamparos lang. Kung sukmagon ka, pakulata lang. Kung dunggabon ka, ayaw glikay. Ayaw panagang. Kung pusilon ka, mas labing maayo. Pagkabati na ko aning maong pulong sa akong kasing-kasing ako, kanyi mo nindot nga solusyon, adtuon na ako sa agi-adto ginako. Basta lagi singhagan kog maayo, sige kagot mong ipon yas kalagot, aksyon-aksyon og kuha to yang pusil kay pusilon ko kay bukon na kungob mga 1 hour gito hapit, sige pamalikas. Oy ang ending oy naginaksanay perti na mong lipaya. Ala. Murag nakakitag treasure. Awa mo kasuway na. Kana ba ang kabubutos Ginoo, basta mahibaw ala nimo ang kabubutos Ginoo. Igkahibaw nimo ana. Makaingon jud ka kadni mo isolusyon kanindot ana ba. Ana kay sakit nga cancer, nga stage 4. Ay pag asa man kog tambal, asa man kog kwarta, asa man kog kuan. Ana, pangutanaw sang Ginoo, Lord, unsa may imong kabubuton, magpatambal o dili? Inigingos Ginoo, ayaw na kay see you soon. Mao di ay nindot kayo, malipay na kang mamatay. Kaysa magkarag-karag yung kanito, ala panguha gid na kuan, sige yung panguha og mga kuan maagi, nya ratol kay tanan. Pero moingon sa dang Ginoo nga, sige, pa-ospital. Naman kay millions diha. Saon na nimo imong nang gitigom hala pa ospital ngadto. Nya himuag yung tanan kay ako masadang kabubuton nga naay kananaang mga tambal ana. Hala hutda ng imong millions kay imo ko nang gitigom para ana. Ngao di nindot kay hospital Lord no. So salamat nakatigom taong kani. Pagkahurots millions patay dayon ka. Kana kung dunay makakitag treasure nang ila ding paghatag din sa simbahan, makalipay nila kay pagbuot Ginoo. Pero imo ra sa ganing pagbuot, tagaan tigag dako pa der kay hutdon ko nagpalit ng imong slots. May magwa ko'y kwarta, pero ang imong pagbuot nga imo kung pabilibo nimo ba nga daghan kag kwarta, na di gyapon ka malipay ana. Lupig lang ka atong PWD nga nagtigom og maayo aron kapalit og usa ka slot. Upat kabuan niyang tigom. Yan, i-text din ako. Padir, ako nagyong na-deposit, napadala na ginako sa kanini ang Palawan, ang dugay, na dyan kayo na kong tigom-tigom, ani padir. Salamat ka nakaabot pa dyan ko sa hope and opportunity. Abi na kong mahutdan ako. Nako, di apay, 200 kapin. Pwede na sa ka magtigom o usam. PWD. Na, ang tao nga malipayon, kana laging nagtumans kabubutos Ginoo. Kung ikaw sa imong pagkabana gatuman ra kas imong kabubuton, di jud ka malipayon, siging kuyog anang imong asawa. Magantos gyud ka. Pero imo nang sugdan pag-ingon, Lord, unsa may imong kabubuton nga gitagaan man kunimo na ning asawaha nga wa na man ginilami. Nya ngano man ning kani man sa imong gihatag nako. Ana, igsultis Ginoo nimo sa iyang kabubuton, nya makit-an gina nimo. Mura bag mahibaw-an na nimo ba? Malipay ka magtan-aw sa imong asawa. Luod na kay imong kabit. Lagi, luod na kayo. Hilasan pagyud ka. Makahilak ko ng uban. Nganong nabuhat man to nako pagkawa gid ako'y ayo. Hilak ko ikahibaw? Hilak. Hasta sa tingalin ng mga manuyupay, kadaghanan nako nga kuanan nga mga manuyupay nga pagkakita nila sa ilang kahimtang sus grabiha sa akong gibuhat, sa akong lawas, sa akong pamilya, sa akong mga silingan tanan, purting makabakho hila di man gid ito kabubutos Ginoo. Nya lipay na kay sila, bahala guway kwarta pa der, bahala na nig patyon ko, basta di na gyud ko aning buhata. Nya malipayon kung mubuhat ani, ay kaugma patay na yon. Pero malipayon na.
Kaysa buhi ka nga bisig kag lingi-lingi, imo pang mata murag flashlight. Kagot pa imong ngipon. Lain na natin naon nimo. Murag kag yawag naon niya, pangulata diri sa mga anak, pangulata sa asawa, pamusil dito sa mga silingan. Yan, lipay ka na. Wa oy, pero ikaamgo nimo. Kadang nagpuyo-puyo nga makaamgo sa kabubutos Ginoo. Asos hilak oy. Hapa-hapa ko na, hubag ko ng naong upanguan, hilak, pagkadako dahil sa kong sala. Pero kining pare, di yun mo hilak, nindog na tayo.